Leksyonin, ginaingon, kung higugma kang tinuray sa babae, dili ka na magtanaw sa dagway. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Ano ipatawag man ko ninyong duha? Kita niyo ba? Sige lang kakahubog. Ay, Way magbuot nga ako kay wa ko nangayo ninyo. Mao na diya. Kung ko tarong, oy, kay may isulting atong anak. Okay. Saman? Huwag ka, oy. Ay, hapit. Tarong pa, tarong. Ah, Oh, musulti na ko. Okay. Saman? Nakapamabdos ko. Oh, hindi ka bauglog. Ha? O di, dong unin, unsa may imong desisyon, dong? Yeah. Kuan ma. Tubagon na ako ang akong responsibilidad ma. Oh, sige. Mayo kay nakabuga gyud ka una. Hilob diha, oy. Hinubog ng imo da. Laki na Unsay ba sa pagtuon nimo sa babae nga napamabdusang unin, kahoy kay bugha. Oops! Ihas gyud kay kang tiguang nga ka. Bugha meaning naturjakan. Ay, oo. Turjakan di ay. Hala! Ah, Hala ma! Nakuyapan si Papa sa imong pagtampalong niya. May noon! Aron di na mo gawas, aron mo inom. May kigisultihan na nimo imong mama ug papa nga nakapamabdos ka. Pero ako, wa pa gid ko makasulti sa akong parents nga namabdos ko. Eh, kahadlok, Vicky. Muadto ko sa inyo karong gabi eh. Aron ako'y musulti sa imong mama ug papa nga namabdusan ti ka. Og pakaslan ti gyud ka. Salamat, Onin. Butan gyud kay ko. Ha? Dawatan niyo. Uy. Ikaw sa'y kuputi niya. Uy, kwarta, kadaghan gud ini nak. Ako nang gi-withdraw ma ang akong tinigom sa bangko ma. Mao ba? Hmm? Uy, saon man ni nako? Alang na po sa among kasal ni Vicky ma. Ay, pero, dong, wa man lagi na nimo ipaila-ila na mong imong pangasaw-on nun. Tadaw niya na dinhis ato, oy. Unin, gikulbaan man ko. Nga naman ha, Vicky? Madawat ka ko sa imong mamag papa. Oh, nganong di man. Ako may mapakasal nimo. So, di may tabo nga Aray! Sa dawat nimo. Kung kinsang babae nga akong pakaslan, way makabuot na ako. Unin, Ah, sige na, sige na. Pag-ilis na. Nagpaabot na nato sila si mama ug papa. Tugaya ba nilang unin? Oy. Eh, ikaw ba? Gipasidan-an ba ta kang daan ha nga dili ka mo inom kay may bisita ta? Nagdali-dali gid kag palit og binos ilang Ay, masin. sus! Anong bukod yan? Bada. Okay ra kang moatubang sa pangasawunon sa atong anak nga nanimaho ng baba mo. Eh, lakaw ko eh. Kapoy ba niya? Ala sige lakaw. Aron masuko ni mos onen. Eh, anong dugay man sila lagi? Ha? Dugay man? Nag-make up ang babae? Oy, naglisod-sulod sa iyang gown? Hilom na oy. Puyo diha. Be be be, ambi ng botilyas bino be, ambi na. Ay, ayaw, Ah, ayaw. ambe. Gamay na itong kalipungan pag yun mo. Sa baka. Oh, Ambot na lang gyud nimo. Badlungon gyud kay ka. Kanus aman intawon ka muundang ani imong pagkapalahubog intawon. Ha? Eh, undang? Ay, wag yun. Di ka muna. Matay ko undang ko. Mamatay ko. Mamatay ko. Ay, punan pa. Oh. Kung mamatay niya ko. Layo pa. Dol na lang. Musod na ta ng iskina ha. Oh. Ah, bay! Palayo og soda ng iskina dapit sa wa. Ayo na. Namugnaw na pud ko. Ano ka? Sumpol ka kayo na. Dili, be. Gaksom ti kami. Gaksom ka. Onin. Kani. Eh, di na kumuha ni bisita. Muanhi oy. Nag-text nas unin paingon na sa dinhis ato. Oh, may noon. Eh, naa sila. Puyo, ha? Nahubog ka ra ba? Ah, puyo, puyo. Si puyo, lingkod, recorder sopa. Ah. Ay, kupa sa akong asawa. Hilam da, oy! Eh, Dugay ra kong nahibaw nga gigwapahan ka nako. Eh? Kay gipakas lang gyud ko nimo god. Kun wa pa ko momabdos, ah. Eh. Ha, asa ko pakasal nimo nga perte nimong kabadongon. Eh, sardi lang. Gwapo man pud ko. Day. Uy. Oo. Nanas unin. Magtarong dag lingkod god. Ayog pa ilang nga hubog ka. Ah, dong, kadiyot lang, nana. Ah, Tama? ah, dayon mo, onin. Dali, Vicky. Ah, Vicky, si Mama o kining naglingkod si Papa. Hoy pa, ay gubog-gubog ya. Vicky, oh, nga akong pangasunon. Niya na. Siya. Oo, oh, kana. Ah. Okay ni, diya. Ah. Uy! Sir! Pa! Ay, sorry. Ay, nakainom mas papalaki ni mo, hubog yun, tinuod. Oh. Ay, dali na mo sa kusina, nak. Inday, Vicky, may giandam kong pagkaon, magdungan tang tanan sa pagpanihapon. Dali na, Vicky. Feel at home lang, ha? Nabusog ka ba, Vicky? Salamat. Way sa payan, Inday. Atuod, pila man day mo katuig nga uyab ni Onin. Mag, 10 years na kapin. Ay, mao ba? Kadugay na gudi ay nga sa ato pa. Wa gyud ay sa payan ni Onin nang iyang dakway. Kay iya mang napamabdusan o pakaslan. Pinakasana gini mo eh. Oo nga, bitar nga gidada ni Musbiki sa inyo ha. Ah, kinang lang pang mangimbitar nga. Igor man akong gipila-ilas, Vicky lang mama ug papa. Oh, di ba? Hmm. Kung sa reaksyon nila nga nakaila las Biki bay. Ha? Ah, okay naman si mama, pero si papa murag nakalitan pagkakita ang Vicky. Natagak ko sa lingkuranan. Hagas! Bida no? Purbida. Joker gyud kinang maha ni mo eh. Ambot, kung joke ra to iya, ha. Bay Pipito, kuyog ta karong Domingo, ha. Pamayaan na mo si Vicky. Vicky. Oh. Vicky. Dami ang iyong Vicky. Yo pa. Sa iya, lamabdos na inuon ka, niya karong ayaw na noon. Yaman ko kasi lain ka ay. Oh, hindi na sa amo di. Ay, kabla ka na. Makasabot na sila sa mama, oy. Tapos pa, dali. Mo ganahan ni mo. Kusog kay ka mahal sa. Ah, Vicky, I love you, Vicky. I love you. Ah. Onin, nak. Adto na ta. Oh, nag-ilis man lagi ka, ma. Ah, may ning andam nako ka-excited nako sa atong pagpamay kang Vicky. Tinuod ba nga nakauyon kang Vicky? Nak, di na kaangayan pang mangutana nako ana oy. Ah, kuan man gud ma. Kini bang Nak, kuan ba? sa una na kong pagkakita kang Vicky, nakasulti ko sa akong kagalingon nga ngano siya may imong nauyunan oy. Pero dihang nagkasulti ming duha og misulti siya nako nga 10 years kape na mong uyab, awa na ko magduha-duha. Gigugma gyud ay nimo siya. Og nganong magbuot man ko nimo nga imo man ang kalipay. Salamat kay ma ha. Si Papa, unsa man to? Naligo na to? Ay, naligo og sayo. Pero pagkahumag kaligo, may derecho pos tindahan ni Masing. Nagpalit og kabayong pula. Milagro gyud ka ng amahan nimo kundi na mo inom. Maghilak ang adlaw ana nga dili kalad-ok og ilimnong makahubog. Bida, aksyon man tagka black anang imong papa eh, purbida. Ay nagkabala ka diya. Ako na tong gisultihan sa Papa nga di mo tingog. Ha nya, kainom na. Oh, nabi to sa mama. Maigo gyud na sungag ni mama ba? Ali na mo, eh, sakay na mas taas. Dali na mo, ani. Nala, sige pre. Mare, mao na to'y atong ikasabutan ha. Nga Sabado ang kasal nilang Unin ug Becky. Ah, sige, Mare. Og salamat sa inyong pag-anhi, ha? Yes, sir. Tempo, sir. Oh, pre. Kaya dili ba may mamauli, may sulti ko ninyong tanan, ha? Patay, patay ba? Pre. Wala na. Ah, pa. Patay. Ay, Patay, patay tani. Ah, pa, Abi ninyo, Ah, gini, gini. kanang gwapa nga babae inig masawa na nimo. Hagkang anaw, unya kumuton ang tutoy. Ay, ay, ay. Pero Naunsa. kung bati galing naong imong masawa, hagkan ang tutoy, unya kumuton ang naong. Oy. Ti, kapag yun diha. Oy, Una, oh. Buwa, bitaw. Oh, Lagi na kumuta. upo. Kumuta na nga na. Kumuta. Ah, kumuton pa yun. Daging bato, daging bato. Dong, iko akong batos gawas. Ayaw, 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 ma. Sorry niyo tanan. Pagkawaw lang Sorry sa kayo. pamilyang Becky.